Heso Kristo nagasulti sa Lukas 4.4 Nahasulat na Dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao kundili sa tanang pulong sa Diyos. Kay ipanag-an ni Propeta Amos nga muabot ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, Nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugos nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Diyos o ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas dos ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMUFM FM 88.9 sa Central Mindanao University, Musuan, Bukidnon. Kini ang inyong boss nga magwawali si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan ang pulong sa. Ego ng Diyos na ining kapunon ang niyano kita ining atong tulumanon ang pulong sa Diyos o karon nga hapon mapasalamaton kita sa ato nga Diyos nga mahan nga gitagaan na pud kita usa ka uh, hapon diin kita makapaminaw makasabot sa iya nga pulong mao kana nga atong pagampo nga ang Ginoo maka hatag kanato sa iyang mensahe aron nga kita magapadayon sa pagkinabuhi ini nga kalibutan nga anaa sa pagtuman sa iyang kabubuton dili kita gusto nga maghimo lamang sa atong kaugalingong mga plano kundi dili ang ato nga gitinguha mao ang pagsunod sa iyang uh, disenyo sa atong nga kinabuhi labi na sa unsang nakabutang sa iyang uh, plano diha sa iyang uh, pulong Og ato nga pasalamatan ang ato nga Ginoo ni ining hapit na nga uh, muabot nga atong anniversary. Ah uh, sunod semana maong ang ikatulo nga anniversary sa atong tulumanon ang pulong sa Diyos. Og sama sa uh, dali kaayo no pipila lang to ka mga simana. may miabot na day kita og tulo ka tuig. Ug mao kini ang ato gyud nga dako nga pasalamatan sa ato nga Ginoo kay siya nagapabilin nga matinud anon iya kitang itagaan ni ini nga luna nga nagpabilin pagyapon kita ni nga estasyon o nagasibya sa iya nga pulong nagaampo ako ang kamudiha nga naminaw anaa pagihapon sa may nga panglawas nagapadayon sa pagsunod ni ning atong programa aron makadugang sa inyo mga kibalo o sa paggiya kaninyo unsa ang angay buhaton sa pagsunod sa ato nga Dios o niini nga hapon usa ka dako nga pangutanang ato nga tubagon kadaghanan sa ato nga mga Kristuhanon nagatuo nga ang simbahan diha lamang sa bag-o nga uh, pakigsaad sa New Testament. Apan kung atong tan-aw ang Biblia nagapakita kini sa usa ka simbahan nga sugod pa sa sinugdanan bisan pa ni adtong panahon sa daan nga pakigsaad sa Old Testament ug ato na yung aon karon kay aron ato nga masabtan ug ato makit-an ang kinatibuk-an nga plano sa Dios ang Dios wala maga plano og kanang gitawag nato og trial and error nga iyang suwayan o niya kung dili mahimo mangitar pug laing pamaagi ang ato nga Dios adunay kaniya kinatibuk-an nga plano sugod so, pa sinugdanan ug mao ka na ang iyang uh, gisunod o iyang uh, paghimuon uh, busa kung ato makit-an ang maunga plano ato nga masabtan nga kini nga simbahan nga gihimo gitukod ni Ginoong Kristo dili lamang dinhi sa bag-o nga pakingsaad kundi dili ana usab kini bisan pa kani sa panahon pa sa daang pakigsaad the old testament maubitaw nga atong naisgutan ni atong unang simana nga naka uh, uh, hisgut kita simbahan nga mao ang uh, uh, naglangkob sa tanan nga mga kaanakan sa Dios mga pinili niya o kana sugod pa sa panahon ni Adan uh, og ni Eva o dito nagasugod ang mga gitawag nato miyembro sa mao nga universal church o mo lungtad kani mo hangtod kini ka sa katapusan nga bahin ni ini nga kalibutan so atong masabtan nga kining usa ka simbahan dili lang kini sama sa ato nga simbahan karon lokal aduna universal church o kana nga universal church langkob sa tanang magtutuo sa sinugdanan pa lamang hangtod karon ug ato kining tan-aon atong i-prove nga kining nga gitawag nato nga universal church nga exist na ana ana ni adto pang daan nga pakigsaad the old testament kay kung wala kini nagapasabot nga ang ato nga simbahan karon na nagalangkob sa mga hinteles o sa mga hudiyo nga diha na convert human sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo apan nagahisgot man ang ato nga pulong labi na sa bagong pakingsaad nga nagabalik kini paghisgot bisan pa sa panahon nila Adam and Eve nila Noah Abraham o uban pa nga mga patriarchs so maunang ato nga pagatan-aon ato tan-aon sa Bible diha kita musibo sa Biblia dili sa unsay gisulti sa tao dili sa doktrina sa usa ka dili sa usa ka tawo nga nag-explain kun dili atong balikon ug tan-aw unsa gyud ang naa sa pulong sa Ginoo aron atong masabtan kini o ga dinhi nato makita ang kinatibuk-an sa plano sa Ginoo og ato nga madayeg siyang mahimaya sa iya nga gihimo Now karon atong magabasahon kining usa ka uh, bahin sa Biblia nga ato pong nabasa last week pero akong basahon pag-usob aron ato nga makit-an kining uh, description sa unsa ang simbahan og nagaingon din he, gikan sa ikadu, uh, unang Pedro unang Pedro kapitulo 2 gikan sa 9 ngadto sa 12 ubingo nang pulong sa Ginoo apan kamo usa ka pinili nga kaliwatan usa ka hari anong pagkapari usa ka balaan nga nasod usa ka sa, katalag sa un, nga katawhan aron nga kamo magpakita sa mga pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag nga sa miaging panahon dili usa ka katawhan apan karon mawang ang katawhan sa Dios nga wala nakaangkon og kaluoy apan karon nakaangkon og kaluoy minahal nga mga hinigugma ako naghangyo kaninyo ingon nga mga langyaw og mga dumuduong dumilii dumili ang unodnon nga mga kaibog nga nakigubat batok sa kalag nga nagabaton sa inyong pagkinabuhi nga matinud anon taliwala sa mga hentil nga samtang sila nagsulti bato kaninyo ingon nga mga mamumuhat ug dautan sila pinaagi sa inyong maayong binuhatan nga ilang matanaw maghimaya sa Dios sa adlaw sa pagduaw amen ang gidaw magapanalangin sa iya nga pulong magaampo kita Amahan namo nga langit nagapasalamat kami ni ining hapon, nga na usab kami gitagaan o lain nga panahon. Diin kami makahisgot sa imong nga pulong. Nagahangyo kami sa imong nga kaalam. Nagahangyo kami sa imong nga paghatag kanamo sa grasya nga makasabot sa imong nga pulong. O sa among pagsabot ni ini, amo ikaw nga madayeg ug mahimaya. Amo ikaw nga matagaan sa pagpasidungog tungod sa kadako gayud sa imong nga plano para sa imong mga katawhan tudloi kami o Dios dili kami makasabot og dili kami makahibalo og dili mo makit-an ang kamatuuran, kon dili ka makaabri sa among mga kasingkasing og unahuna og sa among mga matang nga espirituhanong makasabot sa imo nga katuyuan panalangin ang matag mamiminaw karon og tagai kami Ginoo sa imo nga grasya kalipay usab og kalinaw aron kami magapadayon sa paghimaya o pag daig kanimo ni ining adlaw nga imong gihimo para kanamo diin kami makadungog sa imong pulong og kinita na namong ginaampo ginasalig diay kanimo uban ang pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo Amen O sa ato nga tema karon usa ka pangutana aduna bay simbahan ang kaniadto sa daan nga pakigsaad in the old testament nanabay bay church Now, kung atong tanahon sa Old Testament, siguro mo kayo magwala, may nag-mention din church. Ana, nag-mention church. Pero uh, atong nga pangitaon din he, ang iyang description, tinuod bagyod nga adunan na grupo o usa ka sa mga tumutuo kaniad to. Nga ato sa makitaan nga description karon sa simbahan. Hinumdumi nga ang simbahan dili kini usa ka building dili lang kini usa ka grupo sa mga katauhan, dili lang kini asembliya sa mga magtutuo kun dili gitawag kini nga mao ang lawas ni Kristo. the body of Christ og tungod kay iya kini nga lawas ana kinatibuk an din he ana ang nagkalain nga parte ni ining lawas ginganlan usab kini og building of God o mao kini ang nakarinlain nga parte sa maong nga edifisyo o sa building nga gitukod sa Ginoo o sa pundasyon mao katong didto sa Old Testament kita karon sa New Testament ana ana diha sa ibabaw makita nato o sa ka witness sama sa gingon din eh, mao -ok ang magahatag o maayong binuhatan aron matan nila o mao kana ang una unta nga role pod sa mga magtotoo ni atong Old Testament pero nagfail sila maong nga ang simbahan karon sa New Testament maong gitagaan sa Ginoo sa maong pagpadayon sa unsa ang wala nila mahuman pero sila ibalik sa Ginoo labi na ang Israel ibalik sa Ginoo nga mahimong suga din nga kalibutan mahimong mga mag magasangyaw magasulti sa mga nga balita ilabi na panahon sa Great Tribulation So, ang Israel karon kung atong makitaan o madunggan, medyo gubot gud kaayo. Di lang medyo, no? Gubot gud kaayo o grabe ka lisod ang ilang na sitwasyon karon dito o di atong makita nga naaba sila ginoo yun nga gina Uh, tuuhan nga mo nila nagasalig sila sa ilang makusog sa ilang nga mga armas sa ilang nga mga supply sa ilang nga suporta sa kanilain nga mga nasod ug mao kanang ilang gisaligan apan maubagid ka kana ang tinuod nga muluwas kanila wala nila pa mahinumdumi nga anaay Dios nga nagpili kanila So kung ato nga hunahunaon kining Israel mao ang gilangkob o mao'y naglangkob sa gitawag nato nga simbahan kaniadto sa Old Testament. Mao kini ang mga katauhan nga gipili sa Ginoo, gisiparar sa Ginoo, gilain sa Ginoo para sa iya nga himaya. Ug mao kanang simbahan. Usa ka mga katauhan nga ginatawag sa Ginoo gikan sa kangitngit dto sa kahayag. O ang Israel kaniadto sa kakatauhan nga gitawag sa Ginoo gikan sa mga pagsimba sa idolo pinaagi diha kang Abraham o gipadaghan didto sa Ehipto o gitawag sila sa Ginoo pagawas sa Ehipto padulong sa gitawag promised land nga mao kana ang lugar nga ilang nga an karon mo di ginato malalis nga sila gyud ang tag-iya ni ana nga yuta kay dili kana ilang ginakuha kun dili ginahatag ginalain sa Ginoo para kanila So dili na nato na hisgutan pero ang ato nga importante nga tan-aon nga ang Ginoo nagarequire ini nga, require, nga mga tao nga maoy magadala sa iya nga maayo nga balita ngadto sa uban mao ang kahayag unta pa nagfail ang maong uh, nasod sa Israel. So ang simbahan kani adto gitawag og usa ka nation, usa ka nasod. Diin ang gihimo sa Ginoo, gi sila o sa ka grupo sa mga katawhan nga maoy magasimba, magahimaya kaniya, maoy magapakita sa iya nga aron ang uban nga mga katawhan sa palibot makaila kaniya. Mao nga gilain sila anang separation. So kung atong ang tan diha sa Psalm 22 sa mga awit, Salmo 22, naa na diha nato makita ano mo sabtan kining A uh, idea sa usaka simbahan umingon din he Psalm 22 and verse uh, 22 umingon din he ang pulong sa Ginoo ako mupahayag sa imong ngalan ngadto sa akong maigsoon diha sa taliwala sa katiguman ah sa katiguman ako mo kanimo usaka congregation usaka katiguman usaka ka asamblea usa simbahan grupo sa mga katauhan nga gilain sa Gino So padayon kita ato una nga paminawon kining usa ka nga ato pod nga kinahanglan ni ampo karon ng Israel kay usa kini kanasod nga gipili gyud sa Dios ug ato nga paminawon kining alawiton dinhi. Pray for Jerusalem. Pagapadayon kita ni atong tulumanon ang pulong sa Dios o dinhi sa ato nga pagpadayon ato nga makitaan nga gitawag kini og usa kakatiguman katiguman usa so, ka congregation. So mao ang una nato nga hint dinhi nga kini nga nasod gilangkuban sa mga katawhan nga nagsunod og nagatuo sa Dios sa Biblia, Dios sa Israel o gitawag sila usa ka katiguman congregation. Asa ato karon mausab ka na ang itawag, di ba? Sa atong simbahan, usa ka congregation, usa ka katiguman, usa ka asembliya sa mga katawahan nga naa nagasunod o nagatuo sa Dios. O atong nga makita nga mausab ka na ang gigamit ni Apostol Pablo sa pag-describe din he, sa Hebrews chapter 2 verse 12. Hebrews chapter 2 and verse 12 Hebreohanon 2 12 o mingon din he sa versikulo 12 sa kapitulo 2 sa Hebreo hanon mingon ang pulong sa Gino, nga nagaingon ako mo sa imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon diha sa taliwala sa iglesia o din he sa sa ah, pag himo paggamit ni apostol Pablo nga gikuha niya sa salmo nga usa ka congregation iya kining gamit nga ogi hatagan o sa kapulo nga nag-describe na sa simbahan. So mo ni ang ato nga unang prueba din ang congregation nga nagtigom sa tanang magtutuo ni adtong unang uh, daan nga pakigsaad din higingan la ni Apostol Pablo sa ka iglesia usa ka simbahan usa ka congregation grupo sa mga katawhan nga gitawag, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag gilain sa Ginoo para sa iyang kadayganan ug no, so nagaingon siya ako mo pahayag sa imungalan ngalan ngadto sa ako mga sa taliwala sa iglesia ako mo awit og pagdaig nga kanimo so mao kana nga si apostol Pablo nakasabot nga katong congregation kani adto panahon sa ila ni uh, Moses o sa mga katauhan panahon ni David o sa kasimbahan matod pa ni Apostol Pablo. So dinhi nato nga masabtan ang iya nga mga katuyuan diin ang Dios nagahimo na daan o sa ka asemblea sa mga katauhan ni atong Old Testament nga sama sa ato nga grupo karon o sa kasimbahan. Wala man sila magailapa ni Ginoong Heso Kristo kay wala pa man siya moabot din he, wala pa man siya gianak apan nagatuo sila sa usa ka misaya nga moabot nagapaabot sila kang Ginoong Heso Kristo mao na nga matawag pud nato sila nga Kristohanon ato na matanaw niya So din he, ato nga makit ano sab sa unsay gi term ni Esteban o Stephen ni diha sa Acts chapter 7 o dinhi pod sa wali ni Esteban sa iyang uh, din sa Acts chapter 7 and verse 38 na apud iyang gipakita din ni kininga asemblea ug so, ang pulong sa Ginoo iingon sa iyang nga wali og siya uh, vert, uh, Acts chapter 7 and uh, verse 38 okay 38 sa ato nga mga Biblia atong siguroon kini kini siya nga didto sa iglesia sa Kamingawan the church in the wilderness <laughs> mo kana ang tawag ni Esteban ni Stephen kaniadto. usa ka simbahan nga naa sa Kamingawan o siya uban sa anghel nga misulti nga ato kaniya diha sa bukid sa Sinai so katong didto pa sila sa Sinai gitawag sila ni Esteban dinhi eh, og usa ka simbahan diha sa di Kamingawan iglesia sa Kamingawan o mingunin ng uban sa atong mga amahan kinsa midawat sa buhi nga mga pulong aron ihatag nga rika nako so si Esteban si apostol Pablo bisan pa si apostol Pedro naga-identify na ni ini congregation ni nga asamblea ni nga grupo sa mga katauhan, nining ni nasud sa Israel nga usa ka iglesia na wala pa man gitarm nga iglesia kaniadto sa daan nga pakigsaad tungod kay wala man sila term pa nga iglesia kay Greek man nga, nga word o ni adto sa pulong nga nag-describe sa Osaka congregation. So ato nga ma-appreciate din ang plano gid sa Ginoo. dili putol-putol ang gihimo sa Ginoo. Dili siya nagahimo og usa ka trial and error nga mga plano. Usa siya ka Dios nga nakahibalo sa tanan. Dios nga iyan ang naibawaan unsa ang may tabo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan umaw ka ng ato nga ginoo ang gituuhan hangtod karon usa ka Dios nga sa una gihimo niyang usa simbahan para sa iyang kahimayaan dili ka na mawala dili ka na maputol dili ka na ma uh, daot o walay panahon nga kini mawala dinhi sa kalibutan tungod kay iya kana iya kana gitukod The body of Christ. Kaya mismo si ginung isu Kristo kung atong nahibawaan dito na daan ganin siya nagapakita na in his pre-incarnate states, sa wala pa siya ipanganak, umahimong tao o unod sa mga kanato ni ni Kalibutan na diha na siya sa old testament nagapakita sa mga katawhan o ganin na kay before pagani gihimo ni Kalibutan anat na si ginung isu So dilit nato na malalis nga ana anas siya ay lawas. nga maoy ginatawag sa Ginoo uh, nga naglangkob sa gitawag nato nga congregation usa ka o usa ka panagtigom usa ka iglesia nga nagaila kaniya nagaila sa tinuod o buhi nga Dios niini nga kalibutan O sa atong pagpadayon atong makitaan makit-an usab dinhi nga dili lang kini ginatawag og usa ka congregation gitawag usab kini usa ka community na ang komunidad usa kini ka uh, grupo sa mga katawhan uh, sama sa usa ka nasod adunay usaka, ka ibutan nato usa ka barrio usaka lungsod pero pero kini gitawag sila usa ka nasod usaka nation og ang maong uh, komunidad community mao ang nag-represent, mao ang gitawag nato sa daang pakingsaan nga mao ang simbahan. Gani ato na masabdan nga mao kini ang ato nga pagsabot tungod o maoy gisulti sa Biblia tungod kay gipakita na daan didto nga kini nga mga ka congregation komunidad mao ang mga pagdumala uh, sama sa pagdumala sa simbahan karon ang pagdumala kaniadto sa mga komunidad mao ang pagdumala sa simbahan karon ug mao ka nang ipakita sa Ginoo nga nagpadayon no nagpadayon wala lang gitawag usa ka simbahan kaniadto apan gipadayon kini o mao nga karon ato nga gitawag usa ka simbahan nga kaniadto ginas tawag usab og mga komunidad mao na nga sa simbahan bitaw na ta gitawag karong excommunication di ba excommunication Agi ka na sa komunidad, community, nga kung ipapahawa ka or kuhaon ka diha sa usa tungod kay ikaw nakasala, ikaw wala magpato, ikaw nakahimo og i-excommunicate ka Pagkakuhaon ka diya sa community. Unya dili ka maka commune, dili ka makiga o dili ka makasulod o dili ka maka makauban sa mga pang, mga buluhaton sa maong simbahan, i-excommunicate ka. Umaupo na sa Old Testament i-cut off ka sa komunidad. O sa pag-cut off ni mo, gikuha ka sa mga komunidad sama sa excommunication simbahan karon ginaputol ang imong relasyon sa community labi na kung ikaw nakahimo og dako nga sala nakahimo sa kasala nga nakababag o na makadaot sa tibok komunidad o sa tibok nga nasod sa Israel so atong tan-aw din eh, daghan ang mga mga gisulti sa pulong sa Ginoo kining tag-term nga cut off gikan sa imong mga katawhan. Gani din sa sinugdanan pala padaan din sa Genesis 17. At pa lang daan sa Genesis chapter 17 verse 14. Gipakita na sa Ginoo kining uh, uh, idea sa excommunication o pag cut off sa usa ka tawo gikan sa usa ka kom komunidad. Mingon din ang pulong sa Ginoo o ang walay tuli nga batang lalaki kang kinsang unod sa panit sa tumoy sa iyang kinatawala na tulik kana nga kalag pagapatyon gikan sa iyang katawan, siya misupak sa akong pakigsabot siya misupak siya pagapatyon siya pag i-cut off siya walaon kay wala siya musunod sa unsay covenant pakigsabot sa Ginoo O okay, kini may tungod ni panahon pagani ni gisugo sa Ginoo kang Abraham ang tanan nga mga mahimong kabahin sa mao komunidad o sa maong assemblya o sa maong congregation sa panagtigom sa mga katauhan sa nasod sa Israel wala pa matawag nga nasod ah, kay mga mga katauhan pa ni sa pamilya pa ganini sa gamay pa ni, pamilya pa ni Abraham nga kinsa katong wala matuli i-cut off pag walaon pagapatyon pagakuhaon gikan sa mga komunidad dinhi sa Exodus chapter 12. Ito ni aon kay masabtan masabda nato nga sa Old Testament pa lang daan ana anay dinhi nga mga idea sama sa simbahan nga nagahatag og pag o pag sugo sama sa mga buluhaton o pagdumala sa atong simbahan karon ka Exodus 12 and 15 pito ka adlaw mukaon kamo sa tinapay nga walay igpapatubo bisan sa unang adlaw kamo mo pagawas o igpapatubo sa inyong kabalayan kay si bisan kinsa nga nagakaon og tinapay nga may igpapatubo gikan sa unang adlaw hangtod sa ikapitong adlaw kana nga kalag pagaputlon i cut off pagaputlon gikan sa Israel so ang simbahan din eh, although gitawag kining nasod sa Israel o wala pa gani gani ni may na tumatawag nga nasod pa nga stage din sa Exodus tungod kay naa pa sila nagapagawas pa sila gikan sa Ehipto pero sa ilang nga komunidad pagaputlon. ipadayon na sa pagdescribe din sa verse 19 sa pito ka adlaw nga wala igpapatubo nga magkaplagan sa inyong kabalayan kay si bisan kinsa nga nagakaon ni anang adunay igpapatubo kung di siya magpatuo bisan ka na nga kalag paga gikan sa Unsa kita wag dinhi? Eh, katiguman congregation. Ah, mao kana ato karon simbahan, di ba? Congregation, congregation sa Israel bisan kung langyaw siya o natao sa yuta. So mo kini ah, ang ato nga masabda na na nang na, pagdumala sama sa usa usak simbahan. Tungod kay kini actually usak simbahan, walang tao lang siya og simbahan. Ha, gitawag lang siya usak ka uh, katiguman. Congregation. Assemblya na diha sa chapter 30 sa Exodus atoning uh, ning dugatan lang ni pipila nagapakita ni usa duha nga gibas sa pulong sa Ginoo enough na unta no dili na tuhot tanan ti mahutdan tag oras apan klaro na din nga gihingan lan nga sa Exodus 30 and verse 33 na adi ni ng pulong sa Ginoo si bisan kinsa nga nagasambog og bisan unsa nga sama ni ini o si bisan kinsa nga nagabutang sa bisan dutay nga na sa usa ka langyaw pagaputlon gikan sa iyang katauhan sa iyang grupo sa iyang komunidad og mao kanay paga uh, putlon so mao kini eh, ang uban nga daghan pang atong pwede mabasa dinhi eh. apan ako lang ihatag ninyo ning pipila enough na ni nga magahatag kanato atong basahon ng uban unya ang pipila usab aron matagaan yun mo sa sufficiente nga pag uh, sa kining sa aron atong masabtan o ma matuuhan yun. kay dili man ni akong pulong, pulong man ni sa Diyos. So sa dili pa natong padayon, ato na paminahon kining usak ka alawiton, the Lord Himself has built the church. Ang ginoo mo nagatukod sa iyang simbahan. that pulong sa Dios o magapadayon kita sa ato nga pag tanaw sa mga verses at ako ato, ato ning dugangan aron nga makasabot kita no? og mabasin ba mo imo ah, kanara man pipila ra man to imong gibasa kanina atong tanaw padayon ta din his sa uh, Exodus 31:14 ingon ng pulong sa Dios busa ka mo, mo sa ulog sa igpapahulay kay kini oh so na ipapahulay ha? the rest day sabbath day sa ato karon lord's day kay kini balaan nga to kaninyo ang matag usa nga nagapaka nagapahugaw ni ini sa tinuod paga patyon i cut off kay si bisan kinsa nga nagabuhat og bisan unsang buhat nini ni kana nga kalag paga putlon paga putlon gikan diha sa iyang katauhan ah napa pa dugang pa dinhi eh. sa Leviticus at sa Leviticus aron makita nato dinhi eh. nga dili lang kini mo ang gisulti ni Moses. Leviticus chapter 7 and verses 20 to 21. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, apan ang kalag nga nagakaon sa unod sa sakripisyo sa mga halad kalinaw nga iya ngadto sa Ginoo nga adunay iyang pagkahugaw diha kaniya bisan kana nga kalag pagaputlon gikan sa iyang katawan. Pagaputlon, ikat off, excommunicate, Verse 21 dugang kalag nga muhikap sa bisan unsang hugaw nga butang ingon sa pagkahugaw sa tao o sa bisan unsang mahugaw nga mananap o bisan unsang dilumtanan nga hugaw nga butang o makaon sa unod sa sacrificious sa mga halad kalinaw nga iya ngadto sa gino, bisan ka akalag, paga putlon gikan sa iyang katauhan paga putlon o napa din sa verse 25 ingon po ang pulong sa Ginoo kay si bisan kinsa nga nagakaon sa tambok sa mananap nga niini nga ang mga tawo nagahalad og usa ka halad nga gihimo pinaagi og kalayo ngadto sa Ginoo bisan ang kalag nga nagakaon niini pagaputlon gikan sa iyang katauhan napa din hi sa verse 27 bisan unsang nga kalag nga nagakaon og bisan unsang matang sa dugo ah see mao bitaw na nga hangtod karon ang mga Kristohanon kita nga mga magtutuo sa pulong sa Ginoo ana adilit kita kay kaon dugo kay giklaro din eh, bisan kana nga kalag pagaputlon gikan sa iyang katawhan ayaw pagingon nga mo kaon dugo tungod kay adito ganis ubang bahin sa Pilipinas sa kaon man sila dito ubang mga Kristohanon dito kaon. di man ba, mo basihan kung unsay lang gihimo dito ang atong basihan ang pulong sa Dios dili na mo ingon kay sila dito gakaon kaon mo pud unsay gisulti sa pulong sa Ginoo mo nay klaro na sundon Dili na ingon unsay gihimo nila ug moingon naghimo like, dito sila nag pangabit sila dito mga pastor dito mo mua, apil ka. Dili ka na mao ang basihana nato. Pulong sa Dios ang ato nga pagtan-aon. na pa din he atong dugangan. Oh, ganaa din he sa 17 and uh, verse 4 Uh, Leviticus 17 and verse 4 ug wala nagadala ni ini ngadto sa pultahan ng tabernakulo sa tiguman aron sa paghala dugo sa kahalad ngadto sa Ginoo sa tubangan sa tabernakulo sa Ginoo ang duga ang dugo pagaisipon ngadto ni ana nga siya nagula og dugo ug kana nga tawo pagaputlon gikan sa diha sa katawhan pagaputlon verse 10 og ang bisan unsang nga tawo nga nasa balay sa Israel o sa mga langyo nga nagpuyo nga temporaryo diha kaninyo nga nagakaon og bisan unsang matang sa dugo bisan ako mo sa akong naong batok ni ana nga kalag nga nagakaon og dugo og muputol kaniya gikan sa taliwala sa iyang katawhan kung mukaw mo dugo klaro man dinhi no? pero ang ato nga kun, ang ato nga tema dinhi mao nga pagaputlon pero ang rason din ang magakaon bisan unsang nga dugo. Ayaw ninyo yung ina nga tungod kayong bang mga simba nagkaudugo, mukhaon nung yapon mo. Ang pulong sa ginoo, klarong miingon din ayaw, dili. O verse 14, kay kini mao ang kinabuhi sa tanang unod, ang dugo nini ini mao kinabuhi ni ini, busa ako miingon ngadto sa mga anak sa Israel, kamo dili mukaon sa dugo sa bisan unsang nga matang sa unod kay ang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo nini si bisan kinsa nga nagakaon nini pagaputlon. Pagaputlon. Kung maukana kana ang ato nga makit daghan pa Dagan pa dili na to hot basa uh, mga ang idea din he, nga nagaingon ang gino na ang ex communication pagaputlon pag, pag i-cut off mo pag kuhaon ang inyo nga relasyon gikan ni anak komunidad mausab ka na sa simbahan karon din usa kini ka komunidad sa mga magtutuo nga kung ikaw dili mo sunod sa unsay kagustuhan o plano sa Ginoo ikaw pagaputlon dili ka dili na ka pwede mag-serve pwede ka siguro mo ana simban aron ka makabalo unsa yun ang kamatuoran sa imong kasaypanan o sa imong aksalanan apan na diha klaro nga ikaw pagaputlon so kanang ang ato ang makit nga similarity o gani dili lang ni similarity kung dili ma sa kamatuoran mao gyud ni ang gipadayon sa ato pang simbahan dili lang lokal nga mao karon kini nga simbahan nga maoy naglangkob sa lawas ni Kristo sa iyang kinatibuk uh, kinatibukan nga edifisyo sa iyang building o sa iya usab nga pangasawonon the bride of Christ naglangkob kini sa tanan nga magtutuo gikan pan, sa panahon ni Adam and Eve hangtod sa kadapusan nga tao din niya kalibutan dili ni nato mailimot ang pulong sa Ginoo klaro nga nagaingon ani busa kita mag-ampo usab sa Israel kay sila man ang nasod ang unang uh, uh, katiguman ang simbahan nga dito ang iglesia dito sa Kamingawan o mao ka ng ato nga pag-ampo alang kanila nga mabot ang panahon nga sila magka-kaplag sa kamatuuran o tinood mauka ka ng plano sa ino maabot yun ka na human sa rapture anaadiha ang great tribulation o sila mahigmata gani Pila ka libo ka mga hudiyo ang gamiton sa gino, mahimo sila ng mga witnesses, evangelists. Anana -ana sa Book of Revelation. Adilita mo simang diha nga topic, pero mao atong masabdan nga kini nga simbahan nga gitukod sa Dios sugod so pa sa sinugdanan. O kini nga simbahan nga niya kita karon usa lang kini ka bahin sa iyang lawas diin kita magapadayon sa paghimo sa buluhaton dili tungod kay kita lang no uban dili kung dili na ang panaghiusa lain-lain kita ang mga gi-appoint o mga gi na plano sa Ginoo dili lang gyud ikaw magasupak dili ka mahimong cancer sa iyang lawas kay kung ikaw mahimong cancer o ka sel nga dili sibo sa unsay plano sa lawas pagakuhaon ka gyud sama sa ato nga kaugalingon nga lawas So karon ato nga tan-aon nga dili lang kini usa ka uh, komunidad. Apan ato usab nga masabtan nga niini nga community atong mahibaw nga ang Dios nagatawag sa tanan nga mga Kristohanon. Now atong masabtan nga ang una nga mga katawhan nga gitawag og Christian didto sa simbahan sa Antioch sa Syria o sa kapag tawag kanila nga Christian nga murag pag BIBI kay ah kini mga tawana sunod-sunod lang -sunod na gitawag lang Kristo abi nilang kulto katong nga ah, grupo o kulto nga asamblea sa mga katawhan so mura siya o usaka pejorative term nga nag BIBI kanila ah, mga Christian no pero katong nga term although ngalan ka na, nga identify ka diha kang Kristo, ang tanan nga magtutuo, gikan sinugdanan hangtod sa katapusan, actually, matawag usab nato nga mga Kristo, anon, Christian. Nga naman, kay naluwas sila pinagi kang Kristo, o sila dapat sumusunod, o sila mga sumusunod, gikan kang Kristo, walay si bisan isa, nga mahimong kabahin sa simbahan, makasulod sa gingarian sa langit, kung dili niluwas ni, ni Ginoong Iso Kristo. Sa grasya, diha sa pagtuo kay sugod sa sinugdanan pa kung sugod kay sa dili bisan pa ni Adam and Eve hangtod sa katapusang tao nga makaadto dito sulod sa iyang gingarian kana siya na luwas pinaagi sa grasya sa pagtuo diha kang Ginoo Hesus Kristo nga siya miani sa kalibutan namatay para sa atong makasalana na paagi sa iyang dugo namatay gilubong o sa ka adlaw na banhaw siya og misaka dito sa langit og siya magabalik din. eh. kana nga maayo nga balita ang gituhuan kani adto pa nakaybalo na sila ni ini nga na misaya nga muani eh. nga magabayad sa magsalanan sa mga katauhan. gani mauka kana ang gina look forward ginatan-aw sa mga katauhan sa Israel apan tungod kay wa sila pagtuo kang Ginoo Kristo, nabutaan sila karon og usa ka panalangin sa ato nga mga hintilis natungod tungod sa ilang pagkabuta o wa pagkakita sa kamatuuran kita giluwas sa Ginoo Busa dili kita magahinambugiro. Dili kita magabahot-bahot kung sa pa uban ato mga kinaiya di ang kita mga pinili sa Ginoo. Kun dili nagaampo kita ni ini nga mga katawhan nga tungod sa ilang pagkabuta kita nakaangkon sa kaluwasan. Apan sila nga mitoo o karon kita nga nagtuo kita mga kabahin sa lawas ni Kristo. Patawag yapon atong Kristohanon gani ang mga Hudiyo karon nga nagatuo diha kang Kristo tungod lagi sa ina, uh, sa nahitabo ni atong mga pipila ka mga tuigan milabay nga adunay mga naga sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon unya sila ang naga persecute sa mga hudeyo ni adto dili kay sila ganahan mo tawag sa ilang kaugalingon nga Christian Uh, kadaghanan ni mga Hudeo nagtawag sa ilang kaugalingon nga Messianic Jews mga messianic nga hodeo hid hudiyo nga mito sa misaya pero unsa man term nga misaya actually ang pulong nga misaya mao kana ang sa greek mao kana ang kristos misaya sa dito sa uh, old testament sa hebrew mao kana ang anoint appointed o kana nga anointed son of god mao kana dinhi kristos o sab nga misaya dinhi sa greek So kung bisan pagtawag ni mong kaugalingon usa ka, ka messianic Jew, usa ka na ka lahi lang nga term nga ikaw Christian, nagtuo kang Ginoo Isu Kristo. So mo kining ato usab nga makita dili lang kini usa ka kongregasyon. Di ang asamblea sa mga tawhan nga gipili sa Ginoo, ginalain sa Ginoo kundi dili usa usab kini ka komunidad nga sama sa ato karong nga mga simbahan o kini nga mga katawhan pagatawagon nga Kristohanon. Padayon ta sa ato nga tulumanon ug ato nga paminawon kining katapusan ato nga awit kay The Church's One Foundation. O kana nga foundation mao lamang sige ni Iso kristo church Christ our Lord. She gives His new creation life. ang pulong sa Diyos. O nagbasa uh, kita sa sinugdan nga ganina dito sa 1 Peter o chapter 2, unang Pedro 2, o atong gibasa gikan sa noibeng ato sa 12. Atong tanawon kining noibeng. wa man nato ni kayo pa explain na, pero mao -okay kini purpose nato karon nga dinhi ni sa katapusan nga bahin kay atong i-explain ni nga kini nga term dinhi ni Apostol Pedro nga usa ka asamblea usa ka grupo sa mga katawhan usa ka congregation usa ka simbahan wala kini mag-describe lamang sa panahon sa New Testament Kundi dili usa kini ka definition usa ka description usa ka paghatag sa kinatibuk-an nga paghulagway sa simbahan sugod pa ni adtong daan nga tugon daan nga pakigsaad hangtod karon sa bagong pakigsaad in the New Testament. So sa Old Testament, New Testament, mauni ang description sa mga katawhan sa Dios. Unsa gingon dinhi? Kapapan kamo usa ka pinili nga kaliwatan, pinili. Walay bisan usa ka miyembro sa simbahan nga tinuod gayud nga na simbahan ni Ginoong Kristo kung wala niya piliya. Daghan sa ato siguro maminaw karon mo po pud, ay pinili dili ka na gipili sa Ginoo tungod kay aduna kitay mga maayong dagway unsa atong mga kinaiya unsa atong mga nahuman sa pag-eskwela unsa kadaghan sa atong nga kwarta unsa pang atong mga kinaiya sa atong kinabuhi nga ngay tapilion wala gyud diha bisan gamay wala gyud ang pagpili tungod lamang sa unsay kabubuton sa Ginoo sa iya lang kaugalingon by his own will by his own pleasure siya lang o nga no, nga ako, ngano nga ikaw, ikaw na minaw ka ron, nga tinood yun, nagatoo kang ginawin sa Kristo, nga no, wala kita makaibalo. Kaya kung atong tanaw ng atong mga kinabuhi, kumpara na to sa uban, mas hugaw pa ta, mas daotan pa ta, mas luod pa ta kaysa kanila. Apan nga gipili gipilit sa gino, ah, mao ka na ang iya nga gusto. og dili ka makaingon, nga siya gino, wani mo pili ang ah, anong ako. Og busa ka ubang mga tao, dili pud siya makaingon nganong ako wa pili nimo mo kay bisan sila kini mga wa dili gyud na mo pili sa Ginoo. So mga pinili mau na ang ato nga makit an din nga character. So kini nga karakter Sa sa Christian, so, sa Kristohanon. Dili lang ni usa ka description usa ka character sa kina kinaiya sa simbahan karon. Kay sila sa una si Abraham usa ka pinili. Di ba? Ang iyong mga anak gipili. Gipili niya si uh, Jacob dili si Isa. Gipili niya sa sinudan pagani, gipili niya si Abel dili si Cain. Ang pagpili sa Diyos. Umaw kan ang atong masabtan sa iyang mga plano. Pagpili niya o dili man madawat sa uban apan mao ka nang gisulti sa pulong sa Ginoo din himing siya usa ka hari anong pagkapari ha ah, a royal priesthood sa ato pang iya nga mga pinili mahimong mga kaparian nganong pari nang usa ka pari dili kini pari sa ato mga pari karon na kini nga pari nag-describe sa usa ka tawo nga makaduol diha direct sa Ginoo usa ka tao nga naa makaampo direct sa tubangan sa Dios mo bitaw mga pari sa una sila ang gihimo nga mga mediators ay sila maoy mo magpatunga sila mo kasulod dito sa templo sila makahimo dito sa tabernakulo unsa ang uh, dili mahimo sa tao apan karon tungod kay dunay gipili ang Ginoo kini sila tanan mahimong makasulod ngadto sa tubangan sa Dios diha sa iya nga presensya makasulod sila, makaampo sila, makapag sila tungod kay sila mga pinili, sila mga hari anon. Dawaton sila sa hari, sa labawang hari, sa hari, sa tanang hari. Kay sila mga pare nga iya nga pinili. O sila makasulod dito o makasimba kaniya. Usa ka balaan nga nasod. Ah, mao -okay kini. Ang usa ka simbahan balaan. man kay kini mahinumduman nato mga katawhan nga gikuha sa Ginoo gikan ngit -ngit, nga dito sa kangitngit ngadto sa kahayag usa ka tawo nga mga hinugasan tawo nga ginapasaylo tawo nga ginalimpyuhan tawo nga ginatagaan sa Ginoo sa pagkamatarong pagkatulid pagkaila sa unsa ang maayo o pagsunod sa unsa ang sugo sa Ginoo kini nga mga katawahan. Ikaw ako nakahimo sa maayog na himong balaan dili tungod sa atong kaugalingon. Ang Dios mao ang nagahimo niini. Busa kita nga iyang gipili Nahimo nga mga hari anong pari iya nga gitagaan sa pagkabalaan. Walay bisan usa nga mahimong kabahin sa gingharian sa Dios dito sa langit kung dili nahimong balaan tungod sa kanang Ginoo Kristo. Ang pagkabalaan. Holiness Mabitaw na nga mga Kristohanon, mga magtutuo, ginatawag sila karon og saint, mga santos. Dili mga santos kay unsay nahimo nila unsa kadako, unsa milagro ilang nahimo, unsa sakripisyo ilang nahimo. Kung dili nahimo silang mga santos tungod sa sakripisyo ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo mo rason ngano nahimo ikaw ako nga santo. Dili santo nga maga uh, paki mahimuan tag mga dibulto unsa pang mga picture dia unsa dia nga imong dili ka na mong sugo sa Ginoo sa kana kasalawayon nga binuhatan o sa kana nga ginadumtan gikasukan sa Ginoo dili gusto ang Ginoo nga mao kanay buhaton kanato mga nagtuo kaniya apan anaa ang pag-ila sa matag nga santo tungod sa unsa ang gihimo ni ginoong Kristo kanato sa atong mga kinabuhi Busa ania usab ingon pa dinhi usa ka talagsaon nga katawhan talagsaon kay pipila lang pipila lang gyud gani ang nga sa ato gani nga pagsibya din pipila ra ang ganahan maminaw pipila kung maghimo pa ta dinhi mga chika unsa pang mga sugilano unsa pang mga sulat unsa pang mga, uh, mga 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 chismis din he di ka dagkan siguro maminaw, mga sok, sok siguro ng dalungan dia sa radio aron maminaw sa unsa atong chismis karon pero kung magisgot pulong sa Ginoo pipila lang pipila lang ikaw higala, ikaw igsoon nga naminaw karon, pasalamat ka sa Ginoo nga gidala ka sa Ginoo nga naminaw karon tungod kay pipila lang ang maminaw. Talagsaon. Kay mao na gingon ang Kristo, naa ang narrow way, usa ka piot nga dalan. Talagsa lang musulod ni ini. Kay medyo lisod apan kini nagadala sa katawhan ngadto sa pag sa kinabuhi nga walay katapusan. Tuay hayahay nga dalan, moigit subayan sa daghan pero dito na sa kalaglagan o mayon aron kam nga makamo magpakita sa pagdaig niya kinsa nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit sa iyang katingalahan nga kahayag kamo magpakita sa mga pagdaig siya Dios na, nga nagahimo kanimo kanako nga mga witnesses naga testify naga sulti unsa kamaayang Ginoo mao na nga ikaw kung dili ikaw Uh, nagahimo sa pagdala sa pulong ato sa uban. Hinuktok eh. Kay kung ikaw tinuod nga miyembro sa usa ka iglesia, miyembro sa simbahan sa Dios o sa kalawas ni Kristo, ikaw nagasulti sa uban bahin kung kinsa ikaw o kinsa imong Dios, Kinsang imong ulo, Kinsang imong hari. Pasalamat kita, gitagaan kita niya ni ini nga Magaampo kita. Amahan na mong langit na nagpasalamat kami ni ining uh, kapunon ngayon mong kami itagaan sa mga uh, pu sa mga pulong nimo na nga nagpakita uh, nga uh, ang simbahan dili lamang din he panahon sa bago nga pakigsaad kundi dito didto sab Ginoo sa daan nga pakigsaad sa Old Testament aduna nay congregation aduna nay community aduna nay Christians aduna nay believer aduna nay simbahan nga imo nga gitukod kani adto pa o kining uh, universal church nga imo nga gi-establish si sugod so sa sinugdanan hangtod sa katapusan mao ang simbahan sa lawas ni Ginoong Kristo mao ang building diha nimo o mao kining pangasaono ni isu Kristo sa panahon nga kami magauban isip o sa kasimbahan diha sa imong gingharian o sa katapusan magauban kanimo hangtod sa kangturan Salamat O Diyos ni ning hapuno nagaampo kami o nagapasalamat ni ining higayon nga imong gihatag kanamo nagaampo nga unta Ginoo ikaw magabulig salamat Ginoo sa sunod semana kami magaselebrar sa ikatulong anibersaryo ni ining among tulumanon busa nagaampo kami ikaw magpadayon sa pagpanalangin ni ini ngadto sa mga ang kinabuhi sa mga katawhan nga gusto makabalo sa imong nga pulong o kitan na namo ginaampo ginahangyo ginasalig diay kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesu Kristo sa Lukas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios, ug nagabantay niini, ini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagaatuong kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan og dili pagahukman sa silot kon dili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi hangtod sa sunod Domingo sa alas 2, hangtod sa alas tres, ang takna sa kapunon, ang pulong sa Diyos. Ang Diyos Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin ka ninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Heso Kristo nga atong manuluwas o ginoo. Amen. O i'm pulling sarge